Ayaw sa. Ha? Ayaw sa. Diyan sa inyo lagi. Bayaran ako sir. Uy, tapos kayo ka nang Ayaw kabalo Uy, ko. baka labad sa utang Kabalo sir. ko, gamit pa ninyo na. Uy. Dili dagan pag ikay kong kwarta. Na, sabasad ka Sige na diyan sa inyo. Gamay na ba na? Pwede kami na natin ulam sa kuha diya sana. Dagan pag ikay kwarta. Dapat kisa ulo sir. Puno na kay ang kabinet akong bag dito. Wa na masudlan. Gipanghangin ko ng uban. Mas may man ang nasa inyo kay ang akong gamiton ballpen ra notebook, ilista ra dagan kay nakalista dito. Na bahala O ka diyan sir sa ba inyo. sir. Uy. Ayaw lagi ayaw. Balik na kay mga kailan dito. Ipaulam na. Ipaulam sa. Di pero bayaran ginako ni sir. Uy. Ayaw ka lagi. Diyan sa inyo gid. Kay daghan lagi kay akong kwarta. Bayan ko ni si sir. Kaya pagkain na Na. dagan utang sir. Ayaw. Uy. Sige lang, kasabot lagi ka. Ipahantag lang kanisa uban. Sige lang. Pautang na sa uban. Diyan sa inyo. Ayaw sa Ayaw ako. ka balaka. Ayaw ka balaka. Kay dili pa nako kinahanglan ng Hindi kwarta. ko katulungan, Pulo sir. kay kaya akong mga bulsa sa bag dito. Mga Ah. sudanan ako ang drawer, Ano apil na ang yun? hangir. Masawa man ako ng kwarta. Sige lang Ako lang. sir, muli ko patulog na utang sir. Uy. Wala lagi problema, wala problema. Sige lang, sir. Kasabot man ko sa inyo, kasabot lagi ko. Oh, bahala ka na, Ayaw sir. lagi. Ayaw lagi ko. Uy. Diyan sa. Uy, ang talay. Kanangga, kuhan siya ba? Kung bayran, di pa naging kita mato. Ay, balik. Sir, kamu to, Sir Bing. Kumain lang yung tawanan ba? Kung itong utang ano. Ayaw na, gamay na. Na, saan man ana, uy. Sir, dawat na lang si kwarto, sir. Nabayad ko, may miyani, sir. Para makabayad dito si mo, sir. Tao to, damang ini. Wala pa ako kabutangan na nagkarong kwarta. Saan pa nagkarong? Ayun, lagi Sir Bing, dawat. Kasi magbayad, Sir Bing. Basin na mo yung mga kaila diya, sila ni Chung, yan, si Damuro yung magkadugay, sir. Magka-problema ang muluan ni sir. Hindi makapokus sa kuwan. katong kailan mo si Kati, mahulma to anak para diya sana sa inyo. Kamu sa anak bahala. Mainteresan pa na ninyo sa ilaha. Sige na. Makalabad ng ulo lagi. Ang mukha ni. Sir, mabayad ba, sir? Bahala ka na, sir. Ayaw lagi, ayaw lagi. Diya ra iso. Utang doon ka na sa Ipos, uban. Sir, ipos. magbayad lagi ni sir. Bayad. Ayaw Bahala kasi. ka na, sir. Imong magbayad lagi ni sir. Ipos, ipos. Wala lagi problema sa ako. Yun lang Na. ko dagna, daghan na kay ko dito. Matulisan na ko anak. Na, Daghan na kay ko kwarta. Sao man Okay na. anak. Wala yung problema sa ko anay. Wala. Kung kabalo pa lang kung nga ikaw ni klase nga kapautang nga dili ka paningil, may wala na minangutang sa imuha. Dili, wala yung problema. Problema Kabalo, naman yung sa kung bayad ni sa imuha noon. kabalo ko nang inanglan pa ang uban. Mga diya sa inyo na. Dili man ako kinahanglan. Kaning kwarto dawatan lang ni Kiboy, ipabaylon na lang sa uban na lang. Ipabaylon lang sa uban, ipabayad lang ni sa Dili, imuha. daghan pa kayo sila nga gipabaylo na nako. Ipaani lang sa ako ah, wala pagit problema. Basta na ikabalo ninyo nga mangulam pa. Anak na gusto mo na. May wato na mayroon sa iyo. Saan kita na mayroon maglisod tag bayad sa iya kini pagpabayad. Sige na, na. may ba ako sir, imo kong imari di sir ha? Dili lagi, wala problema. Ako mo may problema og dawaton ko ng kwartahan kay daghan lagi kayo sa ako ah. Sige na. Pero ni sir ba? 30 mil naman to, good gamay. Ito. Ya. Sin nakay sa kwarta di ba? Ano yung suki ko ngayon? Hindi mo maor pag ako ibang bayad sa iya, mamayad na pugas ako ah. Saan taon ka eh? Kung kwarta mo bayad taon eh. Ibayad ako yung mamayad ko pugas ako ah. Kung may kwarta eh, nabuang di ba? Ay mangulam ka? Wala problema, daghan ko kwarta. Sir, ayun ako. Ayaw. Daghan ko kwarta natin. Natin ko kwarta din. Pinaman. Kani, okay na ni? Ako yan sir. Ano sila? Wala problema. Pagsabala na kay mga kaila diya. Ina sila ni Kati. Yan. Sige na, dugangan ang problema amin eh. Hindi na po na niyo pabayaran na yun. Sige lang, kailan man to ninyo. Sabi ko sa inyo. Sabi, Pag ina lang ng mga kailan mo nangilangan lang diya. Ako na ibahala. na, saan man anak sir. Napamandali sa bag na ko. Puno mo ni. Ayun na siya, naibayad. Ilan nito, busa na nito na eh. Mas ganahan ko ang mga tao may nakaulam sa kuha. Sige lang, diyan na. Sige na. Maalisin. Pwede masin ba? Ayaw, diyan na lagi na. Nay, alam bag. Ang bag. Sir, ang bag, sir. At yan na nga, bayluan. Nay, sunod na. Kamu na ibahala. Bayluan na, tanan. Di man na itong Saan naman niron? Didugangan lang itong utang na noon. Mao na problema na gito noon ani kita ka nakatubaylo. Di katulog makakita na na itong mismo ani. Nausan naman to sir eh. Sabi ko kung pili na. Halakat, kwarta, nagkana man nga kwarta na yun eh. Gani, dugang-dugang nang gidi sa uwan. Sa uwan ani. Dugang gistong ulo ani magbantay. Saan ko siya ang klase nga tao nga, may utangan, di ba magbabayad noon? Daghan na po tagkwartaan eh. Bug-bug ang ulo anak. Nadya. Ngayon mo?